Hoy, Long. Maayong buntag nimo diha. Hoy. Uy tay, maayong buntag. Giunsa man ka diri? Mangutana lang ko nimo, Dong, kung unsa to imong gisend atong usa ka adlaw to. Kung unsa to imong gisend mga picture. Aw, kato ba, tay? Wala ra mo puto tay gud eh. Wala ra to. So, ga-joke-joke ra di ka to. Dong, kay kog labta, Dong, nga kay tunggot ra ba kayo karon? Si tatay ba oy? Ay, si kung tay. Sige, palantaw ko sa picture. Di. Oh, sige, tayo sa. Naara to dere akong pangitaon. Oh, tora. Ang tawa. Ang tawa na. Mao na, tay? Sabi? Unsa man ni, tay? USDT man ka. Ay, jugog palaguta do nga. Unsay gayos ko sa imong tita. Nga loyal mo ko sa akong asawa. Atay ko ni sa tatay. Sa Yus tita, dili tita tay. Yus day ta data. Okay na lamang use data. Tatay ko eh. Ay, jugog palaguta dong. Unsa na po yus tata? Nasilingan manimo ng buang. Bungot na kay kunin mo, Dong. Tarungan na imong kalaki. Atay ko ni sa tatay ko eh. Dili si tata nga buang nga silingan na mo, tay. Ang akong giingon use data ng wakay lud ba. Mao nang pasabot. O kaysa, sa man yung gilarisan dere? Ha? Nak, sa man eh? Uy, pa! Kumusta? Ako kuan manggod. Kanang kini yung picture nga ako kuan, nailod. Istoryahan na lang tatay ba? Aw, kuan man gud bay na motanaw ko niya kung unsay sulod ang picture na ko kaning iyang giingon nga wa ko makuylod. Ilod ra ko imong dalig mamatay ko ani. Aw, moro day na bay. Anang istoryahan na nato na. Chill na ta, chill ba, chill. Istoryahan na nato na. Ganit tay, chill na butang. Pero wala istorya, ah. I-delete na lang na kay wa gyapon na ipulos ng pictura. Dong, pasensya kayo. Kamusta naman mo sa akong anak? Aw, kami sa imong anak. Wala may sakit tayo. Okay ra mi tay. Okay ra mi kaayo eh. Mo problema ko. Okay ra mi kaayo. Bay, kana gani anak nako. Loyal na siya. Sabot ka? Ha? Royal? Di ba kauban man ang Sprite? Kalay, di mag soft drinks bay. Tay! Dili royal bay. Kanang Loyal. Kanang kuan ko kanang sa bani. Basta kanang nadaot ang utok imong dalunggan bay eh. Unsay nadaot ang utok og dalunggan bay? Ay pagpag-ingana bay. Taysa. Ngayon ako bay. Wala na akong tingog ngayon anak. Okay na kayo bay. Salamat kayo dali. Salamat kayo mo bay ah. Ay mig tripping-tripping bay ah. Ganina mura kag gulang og tingog. Nga karon mura na kag gibuog perting bungulan nimo. Gani tay. Gibuog ka. O bungol ra gyud ka. Pasensya na kayo, bay. Ay, pasensya na kayo nimo bay. Kanang tukar-tukar mo ko ang sakit ka nang magbugulang og tingog manggod. Aw, okay lang na bay eh. Istoryahan sa tikang, kanang anak na ko, loyal kayo na. Di ba, nak? Aw, saman di ay pa. Maong ikaw na dili ka mga sawa og ma silingan nato. Kay tanang silingan nato ato ng paryente. Ha? Yes, Papa. Oh, nak, asa man ka? Oh, nak. Dili makagbaka. Atay, please, papa. Hasta di baka atong paryente.